Unya giyahat ko ang akong mga mata ug nakita ko ug ania karon may nagtindog atubangan sa suba nga usa ka karnero nga laki nga may duruha ka mga sungay ug ang duruha ka mga sungay hatag-as apan ang usa hataas kaysa usa ug ang hataas mitungha nga naulahi. Nakita ko ang karnero nga laki nga nagapadulong sa kasadpan ug sa amihanan ug sa habagatan ug walay mga mananap nga makasukol sa iyang atubangan. Ni may usa nga makaluwas gikan sa iyang kamot apan siya nagbuhat sumala sa iyang kabubuton ug nagpadako sa iyang kaugalingon. Ang karnero nga laki nga imong nakita nga adunay duruha ka mga sungay, sila mao ang mga hari sa Media ug sa Persya. Kining karnero nga laki nga gahom nagpadako. Kini nagrepresenta sa Daniel Kapitulo 2 pinaagi sa dughan ug bukton nga hinimo sa salapi sa dakong larawan ug sa Daniel Kapitulo 7 pinaagi sa uso nga adunay tulo ka gusok sa iyang baba. Sa sunod unsang mananap ang nakita ni Daniel ug unsang gahom kini nagrepresentar. Atong ipadayon ang pagbasa sa Kapitulo 8 sa Daniel nga nag-ingon. Ug sa nagpadulong pa ako ania karon ang usa ka kanding nga laki migula gikan sa kasadpan sa naong sa tibuok kalibutan